14 ka mga sakop sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF ang misurrender sa Criminal Investigation and Detection Group 12. Bitbit nini ang ilang tag-as nga kalibre sa armas. Si Darius Relatado alang sa dugang detalye. Sa tabang sa lokal nga kagamhanan sa barangay Tinumigis, Lambayong, Sultan Kudarat, malampusong misurrender sa CIDG 12 ang 14 ka mga miyembro sa Bangsamoro Freedom Fighter o BIFF. Ang maong mga miyembro sa BIFF ang sakop sa Karyalan Faction nga nag-operate sa Sultan Kudarat ug Maguindanao, ubos kang gani saligan. Nakumbinsi ang mga BIFF terrorist ni Kapitan Yasir Jakal sa barangay Daramdua, Sultan sa Barangay Sultan Kudarat aron mahapsay ug mahiluna ang ilang pagpanginabuhi. Kung gusto niyo po makipagkaloob sa gobyerno, meron po tayong magagawa at makipag-usap tayo sa gobyerno para mapanatili natin ang ating magandang kabuhayan at mapayapa at sa peace and order sa ating lugar, lalo na sa Maguindanao, sa Bungbal. Bitbit sa ilang pagsurrender ang ilang tag-as nga kalibre sa armas. Sumala sa usa sa mga misurrender nga si alias Randy nga naagat silang moapil sa maong grupo tungod sa pasalig nga sweldo matag bulan nga ilang madawat ug maayong kahimtang sa ilang pamilya apan baka kuno kining tanan. Siyempre, marami silang mga salita ng maganda, kaya na-convince kami nila. Tapos, yung pagkaalam namin na mayroon nagbalik loob ng kasama namin, na nakita namin na magandang pamumuhay nila, naisip namin na ano kaya kung magbalik loob tayo para magandang buhay natin. Dako ang pasalamat sa CIDG sa pagsurrender sa maong mga terorista alang sa kalinaw sa lugar. Wala usab undang ilang panawagan nga muundang na sa maong hiwing kalihukan. Without the community, without barangay captain sa Sultan sa Barangay, may harapan tayo. So, better than kita mag-hangyo sa atong mga kaigsunan diri sa Region 12 na magtinabangay ta. Magtinabangay ta para mapuling ta para we could stop further violence in this area. Ako, si Darius Relatado para sa One Mindanao.